kung magdatag kahayag unsa may advantage or advantages, unsa may mga kaayuhan nga atong makuha, makakita ta sa palibot, makakita sa ta sa atong dalan nga ng atong laktan, di ta mabangga, di sa tamahog, labi na gyud mag-drive ka, niya ang imong sakyanan saktos kahayag, niya gabi ka nag-drive, makaabot yun ka sa imong padulngan, pero magdakag sakyanan nga way suga, niya naamos bukid, portingit-ngita, niya liko-liko pag yung daan, niya way suga, imong paminaw, asa ka padong, adto ra gyud kutob sa antog asa kuan Kampaso. Dito ra ba may bisag na isuga pero ang driver may namatay, namatay ka nang nakuyapan. So hapit sa may mahog dito sa Kampaso. Ang suga importante kayo ang kahayag. Mao na kay si Kristo man, si Santo Niño man ang kahayag sa kalibutan. Naningkamot gyud ang kangit-ngit nga patyon siya. Kinirong atong kahayag nga gigamit dagitabnon man ni ang brown out sad mo atong kontra. Kung magda sa kandila nga magsiga ang hangin sa imong kontra. Unsa may gusto ninyo, hangin o brown out? Unsay kontra nga gusto ninyo, hangin o brown out? None of the above. Nga naman, pulos gina sila makapatay sa kahayag. Bitaw, di ta makapili og kontra, kay dipindi ra na sa ihatag sa yawa nato. Pananglitan, ang gugma sa asawa ngadtos bana, usahay, patyon lag manok. Patyon lag hiniktan. Lagi. Adto naman magsigig hapyod ang banas hiniktan, din agin mo hapyod sa asawa. Ang gugmas bana ngadto sa asawa, patyon lag botilyas red horse. Patyon lang og kana patyon lag botilyas red horse kay ngano man ikakita sa asawa sa botilyas red horse o botilyas kulapo, magyaw-yaw na magmaayo ang asawa. Awa na, paong na. Ang gugma sa bana ngadto sa asawa, patyon lag short. Nang short mo ba? Patay na yun. Adto naman mo tutok ang bana sa mubo kay short kay labi nag siga kayo. Yang asawa aop na kayo. Bisag butangag short, luod na kayo. Ana. Awa na. Adto na. Patyon lang ba? Nakaroon unsaon man aron ma-preserve ang atong kahayag. Unsaon man. Niabot naman ang kahayag. Matud pa sa unang pagbasa, muabot ang kahayag. Nya kinsa maning kahayag, matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang hari sa himaya, ang Ginoo mao siya. Niabot na, nagpakatao na si Santo Niño na ana. Gani, namatay. Kay matod pang Simeon diri sa atong ebanghelyo, kining bataa supako ni sa daghang mga tao, nya ikaw inahan, ikaw Maria, ang kasakit murag espada mulagbas sa imong kasing-kasing, nahitabo na ng tanan. Nakaron kita mudaan ang kandila kay magda kunuhay tangadto og kahayag sa ubang tao. Kita na sad maoy atakihon, kita na sad maoy supakon, kita na say maka-experience og kasakit sa atong kasing-kasing. Sige, lingay mong tupad. Ina, gusto kang mahimong kahayag? Ina. Niya, kanang wa mulingi, kangit-ngit na sila. Kanang wa mulingi ba, klaro kay na kangit-ngit. Tanawa ilang mga naong sa mulingi, nang lingi imsan mo kasagaran kini nyo. Tanawa na mga taong di gyud mulingi og silingan, unsa may naong kangit-ngit. Ang kahayag
maghatag og kalipay. Natanawan na mga taong di gyud mulingi og silingan, tikig-liog, wa gyud nay kalipay kahatag silingan. Ang kahayag naghatag og paglaom. Tanawan ng taong di gyud mutagad nimo, di gyud mulingi. Tablaray patay. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga inigmata gid ninyo unya naa inyong bana or bisag wa diha inyo dayong tagdon inyong bana, inyo dayong tiksan o wa diha yag naa inyo dayong kisan. Tasan kamo? Suswa na gyud. Unsa man mo mga asawaha mo, mga kangit-ngit na demo sa inyong balay. Ani ama sa mga bana dinhi mga buotan, bikinsa ninyo mga banaha nga inigmata nimo na astupad nimo imong asawa or makita nimo igbata nimo na sa inyong balay. Una ginimong buhaton, mutagad dayon kaniya, nya moingon dayon kang I love you, nya uman dayon ang pagkiss, nya ugwa diha imo dayong tigsan, moingon dayon ka good morning, I miss you so much. Kinsa man dining asawa abanaha be? Sus Ginoo. Kanang mga pulong o mga aksyon na akong gisulti, maunay buhat sa Ginoo na to. Matud pas mga magbabalak, inigmata ni mos buntag, nihawok ni mo ang Ginoo pinaagi sa pagsidlak sa adlaw, pinaagi sa paghanggap ni mo og bagong hangin, bagong pananaw nga imong nakita. Giingnan kas Ginoong I love you very much. Mo nang buhi pa ka, buhi pa ning mga tanom, buhi pa ning imong mga gimahal. Ang Ginoo kada adlaw nihikap og niingon nato I love you very much. Nya ipaambit nis uban kining batubalanis gugma. Kung nanindot kayo inigmata ninyo ang inyo jung hunahunaon, pila ka kabukslat akong paliton karon. Ana. Haron mahikap sa ninyo ang simbahan, di ba? Pila na may nihikap nato sa atong slot. Kani mao ni sila yung mga kahayag sa parokya. Kanang magsigilag simba nya, di gyud mong palit mo na sila yung mga dagom. Dagom pa na. Pero kana yung di gyud maminaw, mo na sila kangit-ngit. Sige. Ang atong Healing Joy of Santo Niño para na ba ni ugma na lang ni kutob atong pagbaligya, ambot mahurot ba kani? Nanatay halin nga 15,754 na apay 9,246 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ni. Unya tag 100 pesos per slot ni siya na atay 50 slot challenge nga tag 5,000 na nasatay na dawat nga 128 ka slot aka 50 slot challenge. Atong pagpakan ang mga na-challenge. Lingay mong tupad na gusto kang i-challenge. Ano ba? Di yun ganahag challenge. Kasi ala mo diya. Nga naman sa tay para ugma, nasa tay Litson Challenge. Tag 15,000 ni siya or mohatag ba mog litson din i-deliver lang between 4 to 5 p.m. ugma na atay challenge sad. Nagkinahanglan tag 10 minos unom ka litson niya as of yesterday na anay ni pledge og 5 ka litson na. Salamat. O sana lang kuwang masin ba day karon na ay moabot sa usa no 10 minos lang nang unom pero kay ato man ang himuong support sa atong mga sudan unya og pagkaon pero kung naay daghan nga i-deliver kanang atong mga pack meals basig atong maapilan og litson pero kung wa gani ato nang himuong buffer support ba kay ang atong giandam nga pagkaon ang mga 2,000 ra ka pack meals ugma nya siguro nato ang mga contingents ang ilang mga kuyog ato ra nang gipalistadaan 5 ka barangay niabot nagduol-duol 1,000 ang ilang mga kana ganing gilista unya
punan pas mga tao nga mananaw ato man sana silang tagaan siguroon sa nato ang manimba kato mga buangon kay mga naong ato ras gawas ipawahil ato nato no kanang manimba ato sa nang tagaan ana kay ugma alas 2 atong misa nya igumans misa na dayon tadihay mga activity sa gawas unahon ang kompetisyon sa Festival Queens nga 5 ka buok nya dayon ang atong street dancing nya human dayon part sa pag-judge sa 5 ka barangay mao ang street dancing ug ang kaning Sinulog Showdown package na ug bati sila street dancing nindot sila diha basin og budaog sila ana no mo na nindot ato activity ug ba atong iampo karong gabi magkuan sila mag final rehearsal ito nang iampo. So natay Litson Challenge nya ako na lang din i-announce nagdaog na ang atong chapel level nga kompetisyon kay last naman tong motorcade kagabi. Gusto mo may bawo kasi ni daog? Ako lang niya ipakita ninyo ang ilang kuan ugma na lang kay tingbo na to upload sa dinhis atong social media ang tanan nga performances sa mga winners and non-winners. Pero ako lang isulti ninyo nga ang atong third mao ang chapel sa Antugop dito sa Tabla. Di ba? Antugop. Hindi man mo malipay ito pagpakan. Kay bao ba mo nga ang Antugop mo ikinalayan atong kapilya dito sa bukid? Mao na. Nya mulakaw sila layo-layo gyud. Hapit mo usa ka kilometro aron lang moadtos Daplis Karsada nga agian sa motorcade unya magperform nya naka-place pagid sila third no nya ang second nakuha sa Kawasan 2 San Roque diha sa San Roque salamat second place nya ang first place murag pirmi naman ni sila pero wa man gisukod sa pagkamot no ang Kawasan 1 sa Santo Niño Chapel San Roque gihapon salamat nya kining kuan kining atong competition sa chapel duha sad ni siya ka kanang level or categories adi man categories tingali duha ka parts ang first part mao ang ilang sinulog dancing panahon sa motorcade nga ang mao na 75% ang 25% ari sa ilang float katubang ilang pagkuyog sa Grand Motorcade kagabi giunsa nila pagpresentar ang ilang float kanagong sakyanan ana so ang nahitabo ang ato yung first sa motorcade katong sayaw lang gyud sa chapel ba dili gyud ang Kawasan 1 kinsa may first bawo mo ato yan silang tagaag special privilege ang Santa Cruz Chapel pakpa ang nakaapan lang kay wa gyud sila gibuhat nga nindot nga float nabira ang ilang score kay sila man say usas mga lowest sa ilang float sa atong float kagabi mao nay ginaingon nga kung gusto kang mudaog be consistent na in all aspect murabag ka na bang eskwelahan ba wa kay tunga-tungas classroom pero perfect ka inig final exam pasar ka dili wa kay class standing ba pasar ka ambot lang ka ha pila may kaning percentage sa class standing kanang mga quizzes kanang imong presence pila man na exam ra gyud na di siya motunga wa gyud siya sud-sud klase pero makapasar siya inig kuan inig exam ang saan oy di ka mapasar inig average ana posible hagbong ka na ambot lang ka karon basta sa among panahon sa una dako kay nag-rate ang class standing nya kuan kinsa may second
sa kuan gyud sa katong sa chapel nga dancing ang kawasan uno. Na karon na first sila kay nindot man kay sila float, sila maoy number 1 sa float kawasan uno. May kayo nya kinsa may third sa katulang yung motorcade level sa chapel. Ato sa nitagaan sila niya special privilege ang Sambag Chapel. Salamat. Na ato silang pa-performon ugma kining Santa Cruz ug ang Sambag. Mo na ilang privilege. Mo makasyo sila ugma sa atong Sinulog showdown sa interbarangay. So kamong taga-barangay, siguro ang inyong street dancing o ang inyo dinhing showdown, consistent mo nga inyong panindoton. Basig maniguro ramos inyong showdown, naabayan na sila percentage. Parihara sa nato, nanimbata, sige tagsimba Santo Niño kada adlaw, nindot kay ta dinhig performance, nindotas ang imong performance sa inyong balay. Kinahanglan sad ang Ginoo gisimba gyapon nimo didto sa balay. Kinahanglan ang Ginoo gisimba gyapon nimo sa imong opisina. Ug ang Ginoo gisimba sad nimo diha sa pagtabang sa simbahan sama aning pagpamalit og slots. Di ba? Consistent ba? Dili ken simba ko palit anang slot din atang palit ano siging tabang ana. Ayun lang. Simba na gutagod, nihog na gutas kulikta. Package man na. Tanan man na. Doon na sa taroy, importante kayo nga project nga makapakompleto sa atong kumbinto. Magpasalamat ni Cafe, Pipito, o nilang Brad Titing, o silang pamilya, nga ilang gitugot nga atong bayran, ilang balay, niya atong gubon. Ako lang nang i-announce niya, ako naman nang gisulti, nisugot sila. Sakit ba yan na, no? Sakit mo na ato silang gitagaan o kanang financial reward nga sila say nagsulti. Ang akong role, unsay makalipay ninyo. Kay dili sayon imong balay ang gihaguan, diha mo nagtubo, gubon. Mo na nga doon na nanay amount. Adi lang ako isulti. Niya, kinini ang kinahanglan ta mo partial payment nila tungod kay gusto na sad sila nga makatabang nga malimpyo na haron inig ka Abril 12 magamit nato, mablisingan nato ang kumbinto, mataod nato ang elevator. Di man kasod ang paghimos elevator kung wa na napanang balaya. Di sad ta kapakumpleto sa balay sa atong kumbinto, labi na sa iyang frontage kung naapan ang balaya. Nyawa man sa sila'y kabalhinan, kay doon na sila'y gisaaran nga balay, kinahanglan man sa down payment. Haron ato silang balhin. So muna, kinahanglan tag mga siguro labing minus 5 million nga atong i-partial diha. So kamong nag-invest, ako lang yung gihangyo atong taga-co-op, ay co-op naman ang magdas atong DSAP diha sa Columbari nga ato lang usang gamiton ang unta ang investment kay mamaligya man niya tapuhon. So naatay mga DSAP nga mga pledges nga dawatonon, mga 15 slots pa na siya. So kamong ni pledge og 15 slots, kung pwede tabangin ninyo ang atong parokya aron makaproceed kita sa kompleto nga pagpreparar sa atong kumbinto. Kung pwede i-remit na lang ang inyong mga pledges as soon as possible. Pero naamo dihay 5 million nga ikapahuwam ato ng huwaman. Saman? Okay mana? Duko-duko ra ba din? Dako ka na. Dawa man sa kumuingong kamo din Ang ako ba? Kamong na kitang tanang naminaw. Unsa man package ni sa atong pag-alagad sa simbahan. Dili ni siya ingong unsa diha, no? Tabangan sa nato ang dako kay nang tabang nila ni Cafe o ni Brad Titing o ilang pamilya nga ilang i-give up ang ila dihang location.
pero kinahanglan sad makatukod sad sila og balay sa other location. Mupalit pa na sila giyuta, nya mutukod pa na sila balay mo naton tabangan. Nya karon initial, partial usata. Ana. Kuan kay ni, grabe kay ning atong project, no? It cost big amount of money, pero ug mao ni ang requirement to show nga kita nahigugma sa simbahan. Gamay ra kaayo ning presyoha, gamay ra kaayo ning gastuha kumparar sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Gamay ra kaayo ning gastuha kumparar sa gubat karon nga gihimo sa Israel ug sa Hamas. Gamay ra kaayo ning gastuha ikumparar sa atong mga katawhan nga nagsigig sugal diha sa kasino kada adlaw. Gamay ra ning gastuha sa mga tao nga nagsigig baligya anang mga syabo, papalit anang mga syabo nga nakabuang sa tanang mga tao. Gamay ra ning gastuha sa anang mga tao nga mikural sa ilang yuta ug mihingilin sa thousands of our poor people kay gikural og semento nga nigastog tagpila ka millions of pesos. Kining atong gasto para magkanindot ang simbahan, para manindot ang atong simbahanan, makalipay ni sa Ginoo, makalipay ni sa katilingban, makapalambo ni sa pagtuo, gastuhan tani. Di ba? Gilingay mong tupad na gastuhan ni nato o dili. Salamat ha niya. Usahan na inyong ikatabang kamong way millions. Kuan lang, palit lang mog slot sa SBF DAG. 500 pesos raman eh. Naapatay 9,000, nanatay 9,479 nga halin. Naapatay 50,521 ka slots nga available. Ako lang ining gitaas-taas ang akong pag-explain ani. Aron nato masabtan nga kining kahayag, kining Santo Niño nga atong gisigihag duol, dili ni mahimong buhi. Ang kahayag dili mahimong hayag kung kita dili ka maong muhatag sad sa atong kaugalingon para sa simbahan in a very unlimited way, dili sa limited way, no? Manindog na ta katong mutabang sa